Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higalan, ini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga Lagadre, Brando Padre, Edwin Academia Akal. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw nga higala, Lunes, pizza 3 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nahala no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Mahan no. Ato day nga timbayaon na higala og may mudto ang ako mga classmate na sa Sikihor may higala no. Si Father Obing Masyon diri sa Cebu, diri sa may Himalalod, si Father si Father Dami Hiramis o gimanusab diri sa may diri ako classmate sa may diri mga higala sa may Batinggil no, paro kwasay Paris diri sa Batinggil si Padre Tuntun Arnaiz. Nahala no, may mudto na kanatong tanan nang hidaot kita nga na kitang tanan sa kapiskas panglawas sa kadali mahigala. Ako rang gi-on ang ako ang electric fan mahigala kay medyo init pud gamay. Nahala no, may mudto na kanatong tanan nang hidaot kitang mahigala nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabudtuhon. Nahala no. Ato di nga timbayaon usab og may mudto nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez sa atong station manager si Father Ramaata ingon usab ang ato pod nga sa pamahigala i-adjust og gamay ning ako ang kuan kini nga akong camera. Okay na ni siya. Ako din atong tibayaon og may mudto sa atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata ug gingon manusab ato ang akong mga kaigsunan nga mga kaparian lukob kang Bisayan ug Mindanao. Kus ang akong gawis dinha sa mga Kalumbuyan no, si Wixiga no, si Padre Christian Durango ug gingon manusab ang atong mga igsuon usab nga akong mga classmate usab din sa Cebu, si Father Peter Necesario, Father Joseph Anore, Father Milton Medida, si Monsignor Tingting Angkahas, no? Si gimanusab si Padre Tingting Angkahas, si Monsignor, si Padre Mario kini Atienza, no? Gimanusab si Father kining Kipling Agravante, no? Si Father Oni Rosaruso, si Father Rom, no? Father Rom Narca, no? Gimanusab si Padre kini Oni Rosaruso, Rom Narca, o gimanusab si Father Glenn Banson. Nya din sa may maasin mahigala si Padre Dodong Cordobes ug si Father Samuel Papa. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala. Bino arita mga higala sa ato nga ari kita sa atong CBCP News, Balitang Simbahan, ining kabuntuhon. Bino higala CBCP na nawagan karon sa tanang mga Pilipino nga maghiusa aron atubangon ang kalisdanan o problema nga giatubang karon sa atong nasod. Sa tulo ka pahina nga pamahayag statement na hisgutan ang impunity no, kini bitawng mga krimen nga wala masiluti no, labi na gayud kining gipanghimo sa mga awtoridad, kining mga krimen ba nga wala gyud matagdi no, unya nagpadayon paghihapon nga wala masulbad mo ni gitawag og impunity o gimanusab kining gitawag nato kawadon o poverty, injustice ug ang matud pa pagkawala nay kapuslanan sa atong demokratikong pamahagi no, mura bag nawala na ang gitawag bitaw nato og democratic process. So mao kana ang panawagan karon sa atong talahorong mga talahorong obispo sa ilaha usab nga 3 pages statement ningon niya no. Kana og gigawan usab balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon sa mga kabatan-unan sa nasod sa Ukraine ug uban pang mga kabatan-unan sa Europa nga unta ila magmaton sila sa kinaiyang mapasayloon ug gingon usab pagka kining pagmahal sa nasod ug gingon usab pagsalikway
sa kining gitawag natong gubat isip solusyon sa usa ka problema, no? Gihimo kini sa talahurong Santo Papa sa dihang niapil sa usa ka video conference uban usab sa giadunay mga 250 ka mga kabatanunan nga nagpahigayon niini, no? Mao kadtong higala mga balitang simbahan niining kabuntuhon o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Bueno, ari na tayo mahigala sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon mao si San Blas o Saint Blaise, no? Saint Blaise yung higala, no? May do kini si Saint Blaise na tao siya ni atong tuig 316, no? 316. The obispo kini siya sa Sebastia, Armenia. Kunya he fled, no, and lived in a cave with wild animals, and he was captured. A mother approached Saint Blaise and asked him to cure the fish bone lodged in the throat of her son. And then, very much concerned about the spiritual and physical health of his people. And then Saint Blaise was beheaded. Naputlan ng tao, napulungan ng taong sa ulo, nalungguan sa ulo yung taong kini si San Blas. No? Pero ang iyahagyod nga matud pa, milagro nga nahimo mo kining pagbutang bitaw sa kandila sa atong liog, no? Unya kini bitawng mamaayo kita sa atong mga sakit-sakit sa lawas. Nahala, no? Maayong mudto na kanatong tanan ng hidaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas karong adlaw mahigala pangayoon nato ang pangampo ni San Blas sa ato usab nga mga sakit-sakit sa lawas. Ayan, no? Ako budayng timbayaon og may mudto, no? Ang ako ang mga kaubanan sa Commission on Migrants at Itinerant People, no? Si Sister Luz Estrelianes, ang manusab ang magtiayon nga si kini Yuyong o si Yuyong, ang manusab si Eli Mapidi, no? Mansab si Brother Mike, ang iyahang kapikas ug ang si Bibang. Ayan, no? So mag-meeting kita karong gabi, no? Alas 5 dating gawi ta, no? Mag-meeting na punta kabahin sa ato ang kini apostolado, ang Commission on Migrants and Migrants and Itinerant People. Hala, no? Maayong mudto na kanatong tanan mga higala ng hidaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kamuntuhon. Ayan, no? Bino, padayon kita sa ato nga mga arena kita sa atong catechism. Bino, catechism nato mahigala February 3. No? Catechism nato February 3. Kung isa man kini kabahin. Kung isa man kini kabahin, Padre. Of course, nung pudi, ang ato kabahin kini sa matud Padre sa atong listahan sa pangutana kini mahigala, no? Is missing a Sunday Mass a mortal sin? No? Kanang dili bitaw kita makasimba sa Domingo o sa bakini ka mortal nga sala. Is missing a Sunday Mass a mortal sin? Magdepende na mahigala, no? Kining mao nga balauda, kining musimba kita matag Domingo, this is rooted in the third commandment and codified in church law. Code of Canon Law 1246 up to 48. By the way, a Catholic commits mortal sin if he kana bitaw iyahabang na kuan wala sa makasimba, no? If kung wala sa makasimba, if he is not impeded by illness. O sa ato pa kung kuan ka kana bitaw wala ka makasimba tungod kay nagmasakiton ka, no? Wala ra na siya problema, no? Wala ra ka makasalanan, no? Commits mortal sin if he is not impeded by illness, if he is not impeded with lack of transportation, and of course he knows the seriousness of this requirement and freely chooses to miss mass. So sa ato pa ang kining kuan mahigala dili ka makasimba, nahimo kini siyang mortal sin kung wala ka ni simba bisan kung wala kay gibating sakit sa lawas, no? Unya wa po ka ni simba bisan pa kung aduna ray masakyan, no? Kana bitang aduna ra kay access sa transportation.
O niya, wa po ka ni simba, bisan pa kung nasayod ka nga dako kini kayong sala, o di ra jud ka ganahang mo simba. Ana, no? Kung mo na hinungdan, ngano nga wala ka kasimba, nakakumit kag mortal sin. No? Sa ganito, atong balikon ha, if he is not impeded by illness and lack of transportation, and of course knows the seriousness of this requirement and freely chooses to miss mass. No, sa pagkapangutana kita unsa man gyud ay kining sala, padre? Sin is a failure to love God and neighbor caused by perverse attachment to certain goods, rooted in disobedience and revolt against God. Ato ka nang mabasa mahigala sa Pilipos Kapitulo 2 versikulo 6 hangtod sa 9. Unsa gani itong sala mahigala? Sin is a failure to love God. No, ang sala mao ang kapakyasan sa pagkigugma sa Dios and neighbor, no? Ang kapakyasan sa imong pagkigugma sa Dios ug sa imong isig katawo tungod sa hilabihan nimo nga kanang gugma o ngadto sa usa ka butang. Unya matud pa nakakuan kini siya, nakaangkla kini siya sa imong wala pagtuman ug pagsupak sa kaubuton sa Dios. Ayan, no? Sin is a failure to love God and neighbor caused by perverse attachment to certain goods, rooted in disobedience and revolt against God. Ganyan. Sa ganito'y kining gitawag nato og kanang sa unsang paagi nga mamahimo nga mortal sin ang usa ka sala, no? Ang usa ka sala mahimong mortal sin kung grave matter. Sa to pag grabe gyud nga pagka salaan, no, nya full knowledge of the evil act, nakabalo gyud ka nga evil gyud ning imong gihimo. And number 3, full consent of the will. Nga sa ato pa full knowledge of the evil act and full consent of the will. Nya ang kining gitawag natong usa ka sala mahimong grave matter kung matud pa work of the flesh. Sa ato pa adunay kalambigitan sa sala sa unod. No? Example, immorality, impurity, licentiousness, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, anger, selfishness, dissension, part kining spirit, envy, and drunkenness. Sa ito pa, kung sa ganitong mga sala nga dinala sa unod, noon sa ganito, immorality, impurity, licentiousness, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, anger, selfishness, dissension, envy, and drunkenness. Ato pa kini di ang pagkapalahubog dala pa ni mahigala, no? Dala pa ni siya sa sala niya, sa sala sa unod, no? Kining gitawag nato drunkenness. Whatever is hostile to the life itself and any kind of homicide, genocide, abortion, euthanasia, voluntary, and suicide. Whatever violate the integrity of the human person, mutilation, physical and mental destruction, whatever is offensive to human dignity. Ayan, no? Sa ato pa, unsa ganito'y makaingon kita nga ang usa ka sala grave matter, if it is in the work of the flesh, no? Or if it is hostile to life itself, if it violate the integrity of the human person, if it is offensive to human dignity, arbitrary imprisonment, deportation, slavery, prostitution, trafficking women and children, no? Degrading condition of work, which for laborers, mere instrument of profits. O, ito mga daghang giday kay mga sala mahigala, no? This is a sin of omission, not commission. Okay, klaro na mahigala, ha? So, maganda, no? So, another topic. What are the ways in order to the authenticity of a miracle, no? And apparition, no? Sa ito pa, laing pangutana mahigala. Unsa man ang mga basihan
ngaron makaingon kita nga ang usa ka milagro tinuod yun, dili tumo-tumo lamang. What are the ways in order to test the authenticity of a miracle or apparition? Number one is evaluation of the personal qualities of the person involved. Mental balance, moral life, sincerity, obedience to church authority, willingness to practice faith in the normal way. Sa ato pa, kining usaon na to pag ila nga ang usa ka milagro tinuod o dili. Number one is i-evaluate nato ang mismo nga milagruhan, no? Sa ato patanaw nato kung sakto ra ba nagay sa panghuna-huna nya ang moral life niya maayo ba, no? Sincerity, obedience to church authority, willingness to practice faith in the normal way. And number two, evaluation of the content of the revelation themselves, that they do not disagree with faith and morals of the church, freedom from theological errors. And number three, the revelation results in healthy devotion and spiritual facts in people's lives, greater prayer, greater conversion of heart, and works of charity that result. Ayan, no? So ato na nga kanang balik-balikan og mga adlaw may higala, no? Atong balik-balikan ng what are the ways in order to test the authenticity of a miracle or apparition. No, importante kay na. Okay, klaro? Naalala, dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon.